Manangusap kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumalat ni Marcos. Himaya ikaw. Misulod si Jesus sa Jerusalem, unya miadto sa templo ug mitan-aw sa mga butang niini. Apan kay hapon naman, miadto siya sa Betania, kinuyugan nasa 12 ka tinunan. Sa sunod nga adlaw, samtang namalik sila gikan sa Betania, gigutom si Jesus. Nakita niya sa layo ang usa ka kahoy igera nga nanakon pag-ayo. Niduol siya sa kahoy aron pagsusi kung may bunga ba kini. Apan sa pag-abot niya, mga dahon lamang ang iyang hikaplagan. Kay dili pa man tingbunga. Mingon si Jesus sa igera, sukat karon wala na'y makakaon sa imong bunga. Ug nakadungog niini ang iyang mga tinud-an. Sa pag-abot nila sa Jerusalem, misulod si Jesus sa templo ug giambog ang tanan nga namalit ug namaligya didto. Gitikwang niya ang mga lamesa sa mga mangingibis ug salapi ug ang mga lingkuranan sa mga namaligyag sa lampati. Ug wala siya motupot nga adunay magdala bisag unsa lakas sa tugkaran sa templo. Unya gitudloan niya ang mga tawo, nag-ingon ang Dios diya sa kasulatan. Panganganlan ang akong balay o balay sa pag-ampo alang sa tanang mga tao, apan gihimo ninyo kini nga katuanan sa mga tulisan. Nakabalita nini ang kadakuan sa mga pari ug ang mga magtutudlo sa balaod pusa, misugod sila pagpangitag paagi sa pagpatay kang Jesus. Nangahadlok sila kaniya kay nadaniman sa iyang pagtulunan ang tibuok panon sa mga tao. Sa pagkasahumsum na si Jesus ug ang iyang mga tinud-an midiya sa syudad. Sayo sa pagkabuntag, samtang naglakaw sila sa dalan, nakita nila ang kahoy igera. Kini nalaya nagikan sa kinatumyan ngadto sa mga gamot. Ug nahinumdum si Pedro sa pagpunglo ni Jesus sa kahoy igera, ug siya ingon kaniya, magtutudlo tan-awara, namatay ang kahoy igera na imong gitunglo. Mingon si Jesus kanila, himan ikini, kung kamo may pagtuo sa Dios, makasugo kamo niining bungtura, maalsa ka ug layat ngadto sa dagat. Kung kamo walay pagduha-duha sulod sa inyong kasing-kasing, kung dili nagtuo nga mahimo ang inyong gisulti, mahimo gayud kini. Tungod niini, mag-ingon ako kaninyo nga kung kamo mag-ampo og mangayo sa usa ka butang, tuhuki nga madawat ninyo kini ug mainyo gayud kini. Inigtindog ninyo aron pag-ampo kung aduna kamoy kayugot, batok kang bisan kinsa, pasayloa una siya aron ang inyong amahan nga ako sa langit mo pasaylo usab kaninyo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ka o Kristo. Maglingkod tayo. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak sa Espiritu Santo. Amen. Dayon ta ang atong Ginoong Jesucristo karon hangtod sa kahaturan. Amen. May buntag ka natong tanan. Mga igsoon, kining buwan sa Hunyo, actually, traditionally sa simbahan, ato ning gidedikar sa buwan diha alang sa pagpasidumog sa Sacred Heart of Jesus, no? Sa mahal na kasing-kasing sa atong Ginoong Jesucristo. Importante kayo minato kay
Dili nato makita ba na kita mga tao wala gayon kita pasagdi sa Dios. Dili kita binayaan, dili kita pinasagdan. Siya nga ang Dios nga makagagamot sa tanan, siya nga nagbugna sa kalibutan, iyang giula, gihalad ang iyang anak nga mao si Jesucristo. O kining buktong anak ng Dios, matod pa ni Juan Kapitulo 1, versikulo 18, siya rapod ang nakaila sa amahan. Ug walay makaalto balik sa amahan, kung dili pud nato siya ila-ilahon, kung dili ta moduol niya, gani diya sa Juan 14, versikulo 6, no? Ningon siya, ako lang ang daan, ako lang kamatuoran, ug ako ang kinabuhi, no? Walay makaadto balik sa amahan kung dili wagi nako. So sa ato pa muduol gyud ta niya. Mosalig gyud ta sa Dios. Mao ba nagiyang giingon diha sa bersikulo 1 sa Juan 14 nga ayaw ka mo kahadlok, salig ka mo sa Dios, salig ka mo kanako, no? So sa ato pa, kung ang tao naalang gyud ay pagtuo kang Jesucristo, kung naalang gyud ay pagsalig kang Jesucristo, walay lisod nga dili nato mabuntog, walay dautan nga dili nato pwedeng daugon, walay pagsulay nga dili nato kayanon, no? Kay all of the humanity, no, tanan na ang pagkatawhanong kinabuhi gihimpit ni Jesus, no? Tanan gud mao nang giingon ni Venerable Fulton Sheen, no, sa kasantong Archbishop sa New York kaniadto. Ningon siya na ang humanity o ang pagkatao ni Kristo mao na atong modelo nga nagtao nato pirmi, nagtao nato pirmi. Kung ikaw nagkamalisod, tanawang pagkatao ni Kristo, nagkamalisod sa siya. Kung ikaw gipakaulawan, si Kristo sa gipakaulawan. Kung ikaw gilutan, gisagpa sa imong silingan o gidawdaw, si Kristo sa mas labaw pa gani, no? Kung ikaw nagkamalisod sa imong kinabuhi, si Kristo sa nagkamalisod. But one thing is different kung sa mga kalahian. Kita na way pagsalig sa Diyos, magkamalisod. Para apan si Kristo na anak sa Diyos, o iyang pagsalig nara sa pagbuhat sa kabubuton sa Ama, nahimo siyang malampuson sa tanan. Nakuha ko ninyo? Mauni ang dako natong kalahian sa Ginoo. Kaya ang Ginoo na ay pagsalig ato Ginoong Jesucristo was perfectly and ever always united sa kabubuton sa iyang amahan. Sumo na gusto sa atong Ginoong Jesucristo na natul pa diri sa Ebanghelyo, kung mutuo lang mo nako, pwede ninyo ingnon ang bukid nga lukso itagog dito sa dagat, pwede mahimo ang tanan sama sa natingagod si Pedro, no, na ang kahoy nga gira nagiingnan ni Kristo nga kay wa may bunga, awa nagi makakauni mo pagbalik nila ato namatay gyud, no? Ang panang ni sa atong Ginoo ba nga kung kita naa na kitay pagtuo, pwede na ito mabuhat ang mga imposible. So kay tungod lagi walay imposible sa Diyos. As long as kana subay, haom, o atong gibuhat ang iyang kabubuton. Kaya naman goy maingon nga igo ora ang pagtuo. Basta mo tuo lang ka sa Ginoo, mao man ang false doctrine sa uban, no? Faith is enough. No, it's not enough. You have to live that faith. You have to put your faith into practice. Kay useless ang pag-ingon sa atong Ginoo diya sa Mateo 7, versikulo 21, na dili tanan Ginoo maluwas na, basta dito ora ko Lord nimo luwas na ko. Well, no. You have to do your part. No, naay cooperation sa grasya sa Dios. Of course, dili nato sa kaya sa atong kaugalingon nga puso, kinahanglan apod ang Ginoo naguban kanato. Kinahanglan po na makita po nato nga ni patuotan niya, misunod ta siyang kabubuton. Mamo gining klaro. O gani in John 15, gipaklaro din na sa atong Ginoo, no? Nga nagsulti siya, ako ang punuan, kamo ang sanga.
Kung ang sanga maputol na, dili na mo sunod na ko. Wala, kung ang sanga wala na madugtong sa punuan, siyempre matagak ang sanga, makapabunga din na, dili na. Mamatay din ang sanga. Kung sa'y may buhato niya ng sanga, well, kung malaya na ang sanga, kaya wala kinabuhi, wala na niyang ginawa, sunod doon. Simple kay na analogy sa atong Ginoo, no? But if you try to think, no, sa ato pa, kung ang Ginoo ang punuan, kung magpabilin ta niya, magpabilin tang buhi, magpabilin tang nga na siyang grasya, o kung naa ka, buhi ka, kung naa ka siyang grasya, mamunga jud ka. Ug aron pud ka nga mamunga kagdaghan kay kung inyong, well, naman bitay konti sa gobyerno no, mga garden nato. Kung puro ra ka sana, kinahanglan pud usay mag-pruning ka, di ba? Dili pud nga puro ra sana, usay mo man putlan. Di ba kisa may garden konti sa nasa sa mga tanong-tanong. Putlan na nimo. Aron mas mumuwak og daghan. Kay nung domenong ko kanang pagbagyo dito dili budit, no? Daghan mga naputol nga mangga, naputol ang kuan, kay siguro gamay pa to yung bunga karon kay tungod pag humasudit kating daghan ang bunga. Ano ay kinatalinan siya. So usay ay manaan ta uban sa Ginoo, usay putlan gyud ta. Kung sa may putlon yan na ang dili maayo pa gyud na sanga nga nanisalingsing ni anang sanahan. So sa ato pa kung say putlon o atong i-kuandere, atong ibutang sa praktikal na paagi. Putlon ang daotan na sanga nga nisalingsing sa maong sanga. Kung sa man ang mga daotan na sanga, mao na atong mga sala, mao na atong mga kinaiya na dili maayo. Kay dili man na makahatag og maayong bunga. Kung magpabilin ang garbo, makagubot gid mo sa iyong pamilya. Kung ang bana di magpalupig sa asawa o ang sawa dili magpalupig sa bana, World War III perminig sa balay, no? Singgit dito, singgit dire. O kung ang manang magsuon di po magpalupig sa ang manghod baro di magpalupig sa maguwang, ang maguwang baro di po mo magpalupig sa manghod, naagigirang permi sa pamilya. Kung dili ipaubos o kung dili putlon ang garbo, magpabiling gubot ang pamilya. O naabaro ng kasina, kung palitan, nabaro ng kauwag, no? Ang bana makapitag na ng baji, o ang asawa makapitag na ng laki, kay gipulaan ko sa kong bana pati sa una 6 abs manaya, 6 ginayan abs, pero 1 ab naman lang, mas buntis pa na ako. Yan na ba murag, or kana sa una wapo kay na siya pagdel niya, manghinapay gina karong upaw na niya, okay ba kanay tuglas sana ba murag kana na atong giapas bitaw, external na lang, wala na ang love yun sa person in itself, no? Niya mo lagi na say nga sa naguya pa, grabe kay ka sweet, grabe kay ka kuan, niya concern sa usag-usa niya, ni ka kasal na, siguro after sa pila ka tuig nga ilo ba, siguro sa first nga tuig, grabe kay na ka-sweet, dikit yun na silang duwa, di yun na pwede magbuwag. Agbay pa na, huling-hulingan, pasuiswe, ito na nalawan. After, grabe ka na, dikit ka na kada gabi, ito ka na sa pagkakalaman. Pag-abot sa pinakatuig mo labay, magpinalikdanay na, di na mag-atubangan, no? Yan mo, labay na po lang pinakatuig, duha o tulo, wa na, buwag na, di na, nagkalikod na, buwag pag yun, 1 meter na ang distance. Yan kadoy mo na mulabay na po ng pila ka tuig, wa na si Mister na nagit sa sahod nga to. Si Mrs. di pasagdan na naskatre. Yan mulabay na po laing tulo ka tuig, na si Mister na nagit sa sala nga to. Wa na gyud sa kwarto. Ang mulabay 15 o 20 ka tuig, wa na sa silingan. Naay ang balay ang disudlan. So nga ba? So, to put into practice ang giingon sa atong Ginoo nga atong pakigiusa niya. Nga na po, kung dili nato tangtangon kining mga daotang sanga sa atong kinabuhi, dili gyud ta mo na
sama sa pamilya, same thing, that same analogy i-apply nato sa family. Kung ang family wala nag-love sa usag-usa, mubuwag ang usa, ang anak di na mo patuo, kay nasuko nas mama, kay di kwarta o uruban pa, o na-spoil ba ron sa mama, niya way hatag ang mama, muluod ang anak, labi na karon, kulang og disiplina ang mga bata ron, no? Niya narabay say musukol pag yun ay pa-disability mo, wala di na nimo madisiplina, no? That is the big disadvantage ang nahitabo nato ron. Because we thought na putting that law, the right of the child, or the human rights nga kung giingon, in the end, wala ta kasabot nga nung gihatag na nato nga balaod. And there are a lot of abuses. And look at what its result. Unsay bunga niini. Mga pasabulero ang mga bata, dili na mo matuluan. No, kahinumdum po na ako'y classmate sa una. Kaupat, 4 years ko to siyang balik-balik grade 1. Pagka ikaupat na tuwing, na-first grade siya, no? Karon, bisag di kayo bumasa, bisag di kayo pasar na lang na. Man, hindi kabot sa grade 6, kaya ako, na-school coordinator ko for 3 years sa Isla Verde, Batangas, no? Mureklamo ang grade 4 teachers sa grade 1 o grade 2 nga teachers. Kaya naman, di pa man kayo bumasa, niya mag-grade 6, wala. Diba, pasarang na lang eh. Malam na ito pa. So, meaning to say, nawa ang atong disiplina, nawa ang atong pagkuasa. Kanya ito kaya, ang lola na mo, kumusit-sit na ganyan, mupito na, tagal-tagal, bunalan ang lola. No, kinalang hipos na, alas 6 pa des gabi, nananasbalay. O mamimwasak na, magtuon na. Karon, napasplasa. Hantod las luces gabi nagsuroy-suroy pa, no? Labi na well, diri sa hindang murag maka-appreciate ko kay alas 8 sa gabi anang wa na iba na sarado na, no? So kung siya sudan pa na, daghan pa ng mga kabatanon naglaroy-laroy, pero bisag gani sa ato naman may naman mga sakristan nagsuroy-suroy man sa plaza namo kay i-check manarado ako dito man dahil magtako sa ilawang sumangga. Roy, nagunsa mo diha. Mga nagdaliro. So, naghihina ka-influence ang atong society. And that is an evil influence, no? Nga mga bata, wala na. Freedom, money, kagawasan, pwede na mong buhaton kung siyang gusto without taking any responsibility. Mo na, di ka mabuntis na hilat-hilat din. Pastilan, kinsa man ang imong sala. Kay wala lagi ka magpugong sa atong kagalingkulan, kaog disiplina, dili na nato i-educate sa sakto. Mo ang giingon diri sa Ginoo ko. Mo ni ang pagtuo kay kung kita mo tuod niya, mo ni ang pagtulong na sa Dios. These are the proper principle of life na kinalampuy-an sa tao. Aron ang tao mahimo kay hingpit. And why? Because the humanity of Christ is the perfect humanity. The personality of Christ or the humanity of His life mo na'y pinakahingpit sa tanan. Because of His divinity. Tungod sa iyang pagka-Diyos. Ang iyang pagka-Diyos, iyang gibagong atong pagkatao. Karon, kay tungod, di ba? Kung itong atong hinumduman, remember that our life before was also or na-participate ko na sa divine life kay ngano makainon man ka na sa original na plan sa Ginoo naka-participate man atong human life sa divine life kay ngano man di man gi ka na atong life in Genesis 2 verse 7, di ba? Gihuipan sa Ginoo ang tao. So from God, from His divine life, gikan sa iyang sa Diyos nung kinabuhi, iyang gitagan o kinabuhi ang tao aron mabuhi siya. Mo bitaw na ang tao, kita ang kahimpitan or the perfection of our humanity nagdepende di ay sa divinity sa Diyos. Mo na kung ang tao, mo ni importante nga prinsipyo wala akong timan-an. Mo na kung ang tao dili niya buhaton ang kabubuton sa Ginoo, nibuwag siya sa Ginoo, giputol na niya nga relasyon. Pagkaputol niya na nga relasyon, mawa gyud ang tao. Dili usbon ko, dili kayo siya mahimpit.
kung dili niya buhaton ug sundon ang kabubuton sa Dios. Now, tan-awa unsay nahitabo, no? Well, I think siguro kay bawaman mo, no, sa Europe, sa Amerika, abortion diri, euthanasia, robbery, o homosexual or same-sex. Tanan na mga kontra sa kabubuton sa Dios, tan-awa in society, gubot kaayo. Practically, gubot kaayo. Ang thanks bitugan nga sa Pilipinas, dili pa na sundo, naginahinay na ang mass media, naginahinay na ang mga pagtulong, mga pagtulungan na sukuhi sa kabubuton sa Diyos. And we have to be careful about that. God loved us so much. Matagaan dito niya perfect humanity. Niya nga perfect atong humanity if we look, follow, live, act like Christ. Mao ginang solution. If you want to be happy, if you want to be perfect, balik na sa Ginoo. Si Kristo ra gyud ang makahatag og kalipay ug kahimpitan nato. Ug mao bitaw na nga kay naputol man tong relasyon nato, hinaog gid ang Ginoo. And that was the original plan of God, no? Diya sa Colossians 1 verse 15 o sa Ephesians, no, letter ni St. Paul. O gani sa Gospel of St. John chapter 1 na without Christ, because of Him, everything was created. Namugna ang kalibutan tungod kang Kristo. So ang atong model si Kristo, atong sundon si Kristo. Ug mo ni ang month of the Sacred Heart. We are invited and challenged, bitawag ta to look at the heart of Christ. Human heart ba ya ang heart ni Christ, and at the same time filled with the love of His divinity. So kita karon naluwas naman ta, nabunyagan man ta, natagaan man ta ni ng grasya, ang aton nga lang is cooperation. Just like you here sa pagtrabaho ninyo, namoy leader, namoy trabaho, namoy mga plans. Kung di nyo sundon ang leader o sa inasa plan, magkagubot yun mo, di ba? Just simple as that. Niya kung nga sa abi ko mapatuanay, di ko ganan sa iyang kuwan, sir, awa ko ganan, kanimong kauban no, stricta kayo na, mo nang diyan na, masina ng usa, masuko ng usa, di magpalupig ng usa, kaya sakto lang ng usa, kung wag yun ang kausahan, kung wag yun ang pagkinigugma, ay wag ang fix na goal na inyong angay tanawon, di ba, tanan na atay objective. Kung sundo na natong purpose and an objective, kung kita isip mga Kristiyano, ang ating objective is to become like Christ. So muna, kung ikaw Kristiyano ka, barugan ginanin mo. Mugtuod yung kaniya. And then just like what Jesus said, that even the mountains, you can remove them. Kaya na ni mo sultian na mo pahawa. Kaya ka mga makapikas sa dagat. Kaya ni mong buhaton tanan kung naa ng jukay pagtuo sa Ginoo. Faith, of course, with works. Imo kung buhaton. Kaya ang pagtuo, dili lagina kung dili nimo sundon unsay imo gituohan. Meaning to say, magpabilin ka ni Kristo. Meaning to say, putlo nimo ang sayop nga o dili anay nga sana aron ikaw makabunga. Sa ato pa, likayan ang pagpapasala. Kung aron mamunga ka, kinahanglan na akay buhat na maayo na inspirasyon gikan sa Ginoo, and that is perfectly mabalance ang atong kinabuhi. And lastly, of course, if you want to know more or even better, kung gusto kitang mas makaila, mas maduol sa kasing-kasing ni Jesus, na may tawag yun na duol kaayo ni Jesus, na magitaw nga angay na kung duulan aron kita bitaw kung nabitay ka na, kung ang laki bitaw manguyab niya adto ginasya mga kaila-ila niya karon aron mas maduol siya sa budget, no? Ano ba? Natay intercessor na mo intercede na magpataliwala na or mas maduol tanis, and then Jesus also has given that to us, no? Iyan ang gihatag sa ato. Umuna ang iyang inahan si Mama Mary, ang putli na kasing-kasing ni Maria. If there is the Sacred Heart of Jesus, there's also the Immaculate Heart of Mary. Gi-entrust po ni Jesus din ni kang Maria. Ningon ba si Jesus in John 19
verse 26 to 27, no? Pagkakita ni Mama Mary, din siya, babae, ania ang imong anak. And this would recall, kanimo balik ni siya nato sa babae sa Genesis chapter 3 verse 15. O ang babae mudugmok sa imong ulo. O ang iyang mga kaliwat mao'y makik-away sa imong mga kaliwat. Ngadto sa bitin. Kana nagpahinumdum na kanang babayhana sa Genesis, mao nang babayhana dinhi sa New Testament na si Mama Mary. O another pag yun, i-emphasize pag yun ni St. John in the Revelation sa iyang libro sa Ipadayag chapter 12, no? Ang babae nga gikurunahan og 12 ka bituon. Kanang babae, same nga babae dito sa Genesis na mudugmo sa ulo sa bitin. Kani kisa iyang kaaway ang dragon. Yakat kita anak mangkata sa Dios, anak ko ta ni Maria. Naningkamot ta nga moduol sa kasing-kasing ni Jesus magpa-adapt ang mga Mary aron siya motudlo nato. So morning alliance of two hearts, no? Nakasinabot din duha kay sa kasing-kasing ni Jesus ang kabubuton sa Ama, sa kasing-kasing ni Maria ang pagtuman o pagsunod kanunay kang Jesus. So morning ang month of June. So morning itong panikamutan. Morning ang challenge nato everyday. So ato lang susihon sa itong tagsa-tagsa na kagalingon. Una sa tanan, nakadyo ko'y pagtuo ni Kristo. Nagpuyo ba dyan ko niya? Ako ba kinilipuyan akong kinabuing Kristohanon? O di ba ka napagyapon ng mga sanga nga wa na kuputli? Kani mga sanga nga dautan na kong batasan. Kay basi kung di na mo putlon, mabugat imong sanga, ikaw ang maputol o mabuwag ka sa punuan. So ngunit, atong panikamutan, mga itagrasya, hinahinay na nga. Kung andar gani imong garbo, put na dayon. Kung masuko na gani ka, smile na dayon. Ayaw na rin suko-suko. No? Labi na kung kauban imong trabaho niya, makakita ka niya, smile na dayon. No, pasensya na dyan ka. No, ano. Kung na sila igibuhat na nindot, niya, murang kasina, masina ka, masabi nila. Sige na. Ano ba, no? Hinahin na, mapagsukat hinahinay. No? Kung mag-away mo si mong bana niya, ikaw singgitan si mong bana, sorry lang. Ano, may kag sorry. Niya, kung ang bana po singgitan siya ng asawa, may ka, sorry lang. Ano, kanito paminaw, no? Thank you, sorry, and I love you. Mabi na inyong terming award, ikaw, demonyo ka, ikaw, demonyo ka. No, mga demonyo din mo, no? Pero kung naan, love, thank you, sorry, mga nagbatasan sa Kristiyano. So, mga itong pangayon, ha? Ang mga Mary, atong kami ang labaw sa tanan, sa kasing-kasing ni Jesus. Aron kita, mahimo kayo, na hingpit ng mga tao, hingpit ng anak sa Diyos. Sa ngalan sa Mahal, sa anak o sa Espiritu Santo. Do pareho. Musang